Mayong hapon, Mindanao. Ako, si Sara Hilomen Velasco. Patay ang usa ka lalaki nga pasahero sa jeep human gidunggab sa iyang kasakay. Personal nga bangi, ginalantaw nga motibo sa krimen. Ang sospek, dali irasab nga nadakpan sa kapulisan. Ani ang dugang detalye? Dead on the spot kining usa ka lalaki nga pasahero sa usa ka public utility jeepney. Human nga kalit gidunggab sa iyang kasakay sa Zone 10 sa Barangay Patag sa Cagayan de Oro City pasado alas 5 sa hapon adlong Domingo. Sumala sa investigasyon sa Police Station 4 Carmen nga gikan nanginhas og isda ang biktima sa Barangay Bayabas. Posible kuno nga gisundan kini sa suspect hantod sa pagsakay og jeep. Pauli na unta ang biktima sa ilang balay sa saya sa Barangay Carmen sa Cagayan de Oro City. Sakay sa usa ka PUJ dihang pag-abot dining bahin sa Barangay Patag kalit kining gidunggab sa suspect. Nahulog pa ang biktima sa dalan nga bahin nga may resulta sa iyang hinanaling kamatayon. Una nakasakay ang suspect, no? Sa Barangay Bulwa nga po, diri sa may terminal. So nagsakay po dayon ang biktima sa front seat, sa passenger side front seat. So suddenly in surprise gidunggab niya. Ginatudlo nga suspect sa krimen ang higala og silingan nga si alias Jackson. Positibo siyang gitudlo sa witness sa maong panghitabo. Nasayran sab sa kapulisan nga samtang nanginas ang biktima, anaasab sa lugar ang suspect. Hinuon dali rasab nga nadakpan ang suspect didto mismo sa ilang lugar sa saya sa Barangay Carmen. Natunton ginamo siya, no? Dito sa terminal sa may landfill. So dito ginamo siya nakita. So na-surprise siya nga nagpalo ng pulis saya. Kasong murder ang posibleng atubangon sa suspect kaysa wala pamuhatag o pahayag. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.